Atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Marikaw Jesus. Uban ni kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Mateo kapitulo 6 bersikulo 13. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Gipahinumduman lang gid kita karon nga kitang tanan dunag yoy mga tao o nga mas labaw nato. Maingon nato nga mas labaw nato, di ba? Unang-una sa atong mga ginikanan, magpasalamat ta nila. Kay tungod nila nahimugso ta na tao ta, doon na tayo kinabuhi. So sila adunay gitawag natog authority nato. Doon na sila'y control nato, di ba? Mao nang respetuan nato ang mga ginikanan sa ilang pagkaginikanan. Unya kung saan man ta nagpuyo na atay gitawag og neighborhood community, naagyo na balaod o HOA, Homeowners Association nga sundon gyud na kay kung dili dagko kayo penalty, pwede pagag kuan pahawaon diha. Basta di ka musunod sa balaod. So naagyo ni balaod nga atong respetuan, atong sundon. Kung naatas baryo, naatas lungsod, syudad, na ay mga traffic rules, sa unsa na lang mga balaod diha, naatas sa nasod, musunod gyud ta diha. Labi nag naatas laing nasod, mo behave gyud ta diha. Kay kung dili naagid na silot. Anya sa ato pong relasyon sa Ginoo, aduna gyud tay katungdanan, kinahanglan gyud ta mo respeto gyud sa Ginoo. Kay siya man gyud ang tag-iya sa tanan, di ba? Kay imo man mao ni atong gisulti sa ato ang Ginoo diha sa atong mga pag-ampo. Matthew 6:13, kay imo man Ginoo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang Ginoo gitag-iya sa tanan. Mao nang respetuhan nato ang Ginoo diha sa ato ang mga pagdaig, diha sa ato ang pagpangayog, pasaylo, diha sa atong pagpasalamat o pagtuman sa iyang kabubuton. Kay ang Ginoo manggod gusto mangyud niya nga kita ang tanan mga tao dinhi sa kalibutan malipayon, malinawon. Ang problema manggod kay naa may mga tao nga katuo na sila na Ginoo, mas labaw pa sa Ginoo. Sila na may magbuot, sila na may modominar sa kalibutan. Mauna nga magkagubot gyud ang imong palibot, ang imong nasod, ang kalibutan mahitabo gyud nga magkagubot kung ang mga leaders labi na gyud sa mga tawag na to og powerful nations nga dili sila mudangop sa Ginoo, magpada sila sa hung sa yawa na guba gyud ang kalibutan. Kay mao man ay gusto sa yawa nga maguba ang kalibutan, maliguba ang kada kinabuhi, kada kalag, matumpag, mapilde, malaglag. Mao man ay iyang tumong magani aning kalibutan. Mga ato ng una-unaon kanunay nga kita kanabang atong una-unaon kanunay nga makahimo lang gyud ta sa mga butang na buhi lang gyud ta tungod sa ato ang Ginoo. Anay gisulti diha sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 13. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo ang Dios mana kanimo mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, higampo mo ako sa kamakasasalang kabos aron ako mandam sa akong kamatayon. Buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton nagadaig
Ako kanimo langit nung amahan, gibalaan ako imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay matuman ikaw nga akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako ingon nga akong pasaylo, daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntogon ko kanunayng mga kaaway kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maanaon ta kanatong tanan nga mga balaang katawan sa Dios.